Pipila ka banay sa barangay Pinuyak sa Lala, Lanao del Norte girescue human na trap sa baha. Samtang nagka-landslide usab sa usa ka barangay sa President Rojas, Cotabato. Ani ang detalye. Tungod sa sagunsong pag-ulan, misaka ang tubig sa Butadon River ug misulod na sa kabalayan ang tubig baha sa Purok Avocado ug Nangka sa barangay Pinuyak. Girescue gilayon sa mga personay sa Lala Fire Station ang mga residenteng delikado na ang gikahimutangan. Yes, actually naatay nakita nga nag-flashlight so usa ka nga kuan ginos signal nga nangayod sila tabang. 8 ka banay ang na-rescue o gidala gilayon sa evacuation center. Gitunulan usab og relief pack sa LGU ang mga residenteng naapektuhan sa baha. Pagkaon nato sila dayon atong gipapauli gipatagaan pud natong mga relief. Bantay lang gyud kita no kay labi na sa kaninga panahon nga ating ulan na. So normal gyud yung mga magbaha-baha. Sa President Rojas, Cotabato, nagka-landslide sa sitio Pulangi 5 sa barangay Lama-Lama human sa kusog nga ulan adlawng Huwebes. Naguba ang usa ka balay o dakong parte sa maisan sa lugar. Wala hinuoy na angol sa hitabo. Padayon pa ang assessment sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa danyos resulta sa pagdahili sa yuta. Sigon sa Pag-asa, ulanon ang pipila ka lugar sa Mindanao tungod sa southwest monsoon o hanging habagat. Lauman kuno ang pag-ulan sa mga lugar sa Misamis Oriental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Sultan Kudarat, Sarangani, South Cotabato, Zamboanga del Norte ug Zamboanga City. Gitambagan ang mga nagpuyo sa mong lugar nga magginantayon sa kalit nga pag-usab sa panahon aron malikay sa landslide ug pagbaha sa lugar. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.